Okay guys, magmasa na po ito guys. Og Star Bread. Asa itong kan? Ano itong hot cake? Anak din. Ay ka. Apa ko dilike? Anak ka anak. Kira ni ka magsulod. Dahil ko anak ako bidi daw ka Ikat, anak. kuduha na ito gamiton. Dahil bidi daw ka anak. Nahot na ito na. Ikaw. Hot na ito na. Ikaw ang bigkin. Eh, sabi. Plain na siya, bang plain? Hindi. Plain. Uy! Uy, mo. Ano siguro yung taxon kung pila? Na, para, meron kuha na, di ba? Ay, sabi. Basta ka matika rin. Dili na. Na. Ha? Basta ka mo itong pan. Ay, ito, pahamis nito. Nabi, chok, doon na ito, nabi. Doon na ito, nabi. Nabi, ay, sabi. Kaning hot cake na may isdaan, di ba? Ako lang. Ay, isa. Ala talo. Ha? Ala talo. Alay, klaro? Oy, hika po na. Adil. Pidi na na de. Pwede. Isa. Pidi na dala atam pita. Sumi. Umiyalit na. Ate, mami. Ate mo may Isa. Tarong. Ay, sabo. Ay, hindi yan mo nang hil. Pero eh. Nami, dahil dito to dali. Init na. Ito na gamay. Pasok pa. Be, Pila. Kulay. sakto nga. So, tulo. Mara niya to ang ganitan para maghalot ako ano kay pamantayis. Siguro Pamantayis. unong kani. Ako lang de. Unom? De. Ako lang ha. De. Ha? Apit ko. Oh, sige, apil ka. Tabang butan kaya kung baby guys. Tabang din siya guys. Hello guys. Hello guys, lapit to guys. Taban ko daddy. Uy daddy. Tabang guys kayo. Baligag pan. Wake pan. Bigay dito na inay. Sa'yo magbaligya. Isa. So, pila na to? 150. Dua na. Oh. 150. Dua. Tulo rin. Tulo day. Oh, one. Eh. Oh, dua na. Ah. Uy. Tama na, oy. One Tama third, na, ano, di, one oy. third. Tumog lang na. Tumog Pero ito, lang. pagmasa na tayo itong pagayon. Ah. Kini. Mga na, walay, yan. Walay is third class mo gata ni. Ako lang. Oy. Dede. Tamad ka, dede. Dede. Tamad ka, di, oy. Yan na rin ang bang sulod. Ili ma. Ikaw. Sila eh. Libo. Ano na. Pero sa magkulor. Tower. Next na to guys no. Kaya wala man tayo sa baking guys. So kining isa ka rin na natin kadaan guys. Ayan puti yun eh. Ang kanin. Kanin. Kamot mo. Nato na na yung... Pila ito man? Ano? Doon na. Upat garo ani no? Taganan ni Mayo mo ba? Lo. Dagan na drug. Dagan pa. Dagan pa. Kira. Oh my God, dagan pa. Kira. Ano? Tulo. Last na. Lock na. Gatas uwi ko na. Tabaw. Yan. Ito din. Ito, di kira. Eh, saan eh? Gatas na ba? Ano lang. Di ba ikaw ang bikir? Nana po ka, Ito, anak.
Asukal brown ha? Ay. Ang sabi yung gingan ako ganina, di ba? Way brown. Ato na siya bangagan diri guys para diri na ito ibutang ang Dili diri na ito ibutang ang iyang timpla. Kay ulok man dili apok atang pugna. Tabo dala apok dagan man na. Ay, ikaw. Ay, ano lang? Dali lang. Ito pala itong basa mo, kung malani mo si Gagstory, wala dahil na ikuan. Basta. Full day. Full memory. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. But I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way Guys, Ano man na dili. Upo ko dili ba? Asukal niya asin. Basta. Sugar. Pero ano, taka na tabang man siya, di ba? Isang bread ko pan. Umat dala. Oo, ano ba mo? Damot lang. Dapat brown good pero tay ko. Mo na nita sugar. Bi ko na bago ito, bi bago ito. Dili ba? Ako ni ika. Ato na ring estimate ng guys, dahil tayo guray guys. Estimate ng tani guys. Awa na bi. Hindi. Eh kasi no, pagkano kayo. Asin. Salt. Salt guys, salt. Estimate gapon tar guys no. Ito nakita ni. Atag daw. Tirada tag star bread guys. Ito pa. Tubig eh, wala mo taga Ako lang na, kay na may lang. Ano na? Ako lang. Dinira ka mo, Diza. Isa. Ha? O sige. Ay. Di, uy. Simple na ano. Nabuha. Okay. Okay. Ada dago. Wina. Uy, tap. Ito na rin tubig. Dili to ya. Hindi na istorya. Taba tayo. Eka anak to kade. Kang gani? Dili namin to. Ay, dami to dari. Dili pagog dia. Hindi pagod? Kita man pagod luto dai. Mami. Mami no. Kay today do you ko today do you ko dito. Hindi ka ligo, anong nabantay yan? Nahilis na ba ito ako no? Sukar. Huwag kayong ganun maligo ko, no? Nagpapalo mo ng cookies ni mami. Di naman. Busy mo bangko, Bill. Suda ba eh. Ito ba ito bangko mo? Wa mo di dala.
Kami tayo toto, daddy. Uy! Kami tayo toto, mami. Luto, luto dati para na ipang-cute na siya pagbalo. No. Kami tayo toto, alana. At ito, Di na to, Karina? daddy. Tulo, Ito, upat mo. daddy. Ito tanan. Yung tubig gani. Isa o 1 point na lang. Ay. Magkapong niya niya. Kaya po. Guys. Oh, di ka magkuhan si Max. Ito sa i-mix na. I-mix na lang ito. Kaya pa ako. Ano ba kapato ako ba? Gusto si Daddy dia magmasa, magkuhan. Ang patong na ko. Okay na, mata na. Adi, ako na. Subog na ito bangko din. Ay, mas. Kasumay, kayo, mas. Kasumay. Huwag lang itong gray. Mas karton. Molog na kung bulak na kayo niya. Gray. Ano ito guys. Oh. Kasi may aircon pa na ba? Hindi. Star bread guys. Kahit na sa Mahal ka ba po? Oh, ada dah deh. Isibog din pa ng tiri kasi hindi may kayo. Ano sa atin? Ano ang cellphone? Ayubi. Ayubi. Tawang pa ni daddy ni oh. Sa tumakan siya. Ayun. Asa day ka? Parang pag-mitis na. Mas ka na guys. Yan, sama na. Siguro na yung tubig. Pero tama na guys. Kaso lang wala. Hindi na kinagawa. Paano ba yan siya? Singgahi siya kayo. Basta. Oh, kahit hindi na dapat sa kat. Pero doon agad. Kaya lang tuloy kami. Anong kat? Kasi may. Ano? Minsan ba? Ada dote daddy. Uy! Ako na tumumi. Ada dote Ayaw lagi ka daddy. pakatama lagi. Ate dote daddy. Ate dote daddy. Di. Di anak tombok di. Di ayaw na lay. Uy tupin mo na lay. Uy. Taman ka lay. Uy tumbok man ka lay. Uy inog tulay ah. Inog tulay. Kay dote nilay man mo. Dote ito mo yun. Word. Kay nikik man. Word gagaw. Half lang? Word. Wala ka mag-isa? Word. Ayumi. Ayun, hindi wala. Star bread niya po. Ang mo Ay, pa wala do. pa ba? Hindi ko ba? Uy, tang! Tuyi, tang, tuyi, tang. Hello guys. Uy! Palpag mo eh. Tama na, de. De. Lagi. Dito ka. Ayun, pinto sa Ada tag star bread guys ha. Umak mo na, papa. No, tubo na may sa mga. Tubo na siya diba? Umak mo si Eldani. Ini makina. Kung makina na ito gamitin, makina. Hamis na siya. Akin Dr. Evan me. Kay tama. Kung hindi na tanghari na direk eh. Ano, mahamis na siya oh. Okay na. Low bread na sa low bread. Low bread. Luto ang bukong dari. Ano na, low bread, di ba? No. Salud din sa salmahan. Kaya kita mo na? Wala. Oo, kita no. Oo, trabaho di kiri. Ang uyok do, de. Ha? Uyok. Uyog? Oh, Siyempre. uyok di o tubig. Oh, di ba? Uyok na oh. Apa de? Guba na, guba na. Dili ka, dili ka.
Nakabidyo to. Oh, sige, dito ko ka mami. Ito, cambio mo mami. Rice to rice, daddy. Kaya mama tawag Dali na ka. Pakita ko video. Pero, buta na siya dito. Dili, ganit ko mo. Wow! Ata. Big na. Wala na siya. Wala na. Ha? Wala na. Ang problema na. Ano sa? Piknik ulo Ay, na. ay. Piknik me. Ayaw, may ulo. Bawang, may bilo. Igawas ang gatas nak sa kwan na kaya itong bahiran sa ibabaw. Dahil matagal na yun siya kasukar. Oh. May ipahid dyan sa kwan. Sa kwan. Suka kung sa bikin. Oh, sige, sige. Hey, tanaw rin. Isari po naman eh. Isari po naman eh. Gula pitin. Basta wala. So may kanong sa ipahid na sa ibabaw. Nasa ubos na may bilo. Ano ba yung blueprint bang? Awang, oh. Ano Sa sa'yo? ipahid ba? Ula to na mo na me. Mula to na mo. Loyo daddy. Mano-mano na tayo guys. Wala na mo. Ano ito ba? Ito? Ano ito? Pag mag-yellow daw, mga 8-30 minutes. Nay, brush da. Tuyag, Brush lang, brush. tuyag, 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 tuyag. Tuyag, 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 tuyag. Oh, alis na, pwede na. Tuyag, tuyag, Ay, kayo dako. Ay, dito ang tumo na. Hmm. diba? Tutu ah. Ate, tawa si ate, pero mukhaon siya ni. Te, Tanaw pa lang dito. te. Yume. Tanaw pa lang dito. Nak, Ay, na din. tara sa drinak, tara sa drinak. Mukhaon ka. Alam kayo na, stupid na daddy na ko. Ano naman? School? Namis na wala pa. Namis na no? Tama na. Tama na na. Ano na si Kasamiga stabilid pa? Dili. Kaya pahamis na to siya. Ilang init na pang. Maura ka pang... Pero ubusan mo na to. 180 man to no? Ubusan na to. 150 lang.